16 mo na. Kaya. Thank you. Thank you. Thank you. Sa mga kol, hatag siyang tip nga 19. Wow. So, okay na kayo kol, cancel atong biyahe pa dong dire. Means ana, kung good ka nila, good po ka sa tip, di ba? So, tip na itong asahan na ni for now. Hello ma'am, nana ko dire ning kilit sa Chowking ma'am. Money call patang layo asyan drop off call. Kaysa dire sa kuan sa kining gipin sa customer. Layo gyud. Ang iya man kong gipin kay didto, dapita. Baliktad kasi yung utak mo eh. Nya, mato nga nawag ko nimo kung dire bagyod. 69. Wala kay sinsiyo, ma'am? Wala kay kuan lang diya, bisag 19 lang. Kay ako nahatag dito ang puros tag 20. 20, sir. Okay na. Ay, iskot na bali. Sila din, ano? Ang kuan man 19. So ambil ng 20. Ayun. Mana ni siya ma'am kay 119 man. 1119 tanan. Sige ma'am, thank you. Mau to siya call. Hapit kita kalitok sa number nga kuan. Nautal man ta call. Hapit tadi kalitok sa number call. 1119 ako nalitok 10199 sa to eh. Baliktad kasi yung utak mo eh. Basta murag total kaayo call. Ay dako. So manguli na ta. Kay medyo ang uwan pa doon na sa balik. Murag dinagid mada. So ang uwan atong gisugat. Kay medyo ay. Yatay na lang ginuwan na. Kasi ganahan pa ako mabiyahe call, but sad to say ang uwan wasad ganahin ako. Kay kandingon ko no ko. Diba? Sa mga kandingon dia, please lang pangaligo na mo. Ay nataon mo patawag sige. Ay nataon mo sige patawag sa uwan. Please lang. Mga kandingon. Ako'y kailangan kandingon kayo call. As in, kandingon kini sa sauna since 2019. 19 ba? Kuan day, mga since 19 ko nagstay sa lahat sa pares sa kong uyab. Pares kong uyab di ba? Gago! Pares nako balay nila. Yan na sa igagaw kol patang padlunguhon na nga di gyud maligo. Mahadlok og tubig. Mo ni siyang tawhana kol kina siya. Mo ni siyang tawhana kol. Hadlok kini sa tubig pero bentahan na lang karon. Maligo na sa taga-adlaw. Ambot lang sad ka kung taga-adlaw po. Dira na tama na tong video call. So amping-amping tanan. Thank you for watching. Uncle G is signing off. Joke lang. So mga call, thank you. Bye bye.